Yakita ka ni? Sak? Sak my dick. Speaking of sak, di man ako si sak maestro pero mas daghan ko gipasak nga maestra kisa ni sak maestro. Usay sining. Pakun di kag sin. Urbasin makumatos ka. Kumatos ba? Kumkuma akong tos. Time! Mura sa ni si Taiga. Taiga ba kaila ka? Tai nga uga. Maungahin man daw ni siya mumulti. Pues, ayaw kong multi-multihi o dili kang mutila o tai.